Maayong adlaw mga higala ug mga kaigsunan. Nasab kita niining atong pagtuon sa atong leksyon. Magahimo na kita sa pagampo sa ato kining padayonon. Among gamhanan maluluyon nga mahan na akas mga langit niining nga takna naghangyo kami nga intawon maluoy ka. Atag kanamo ang kaalam samtang kami magahimo sa pagtuon niining usa sa mga subtopiko sa kinatibuk ang leksyon sa mga kontrobersiya o nga among masabtan ang imo ang gusto nga mahitabo alang sa amo kinabuhi. Kami naghangyo nga imo kaming giyahan kanunay pinaagi sa imong belang espiritu o nga pasailua intawon kami sa among mga sala kining tanan amo gilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala, atong tan-awon o tun-an karon ang usa sa mga importante kayo nga leksyon niini nga takna. Ang uluhan sa ato ang pagtuon niini atong programa nga kada adlaw nga leksyon. Dinhi Sandwich Story Part 1. Mao ni ang atong tun-an niini nga takna, atong nilabay nga mga pagtuon nato atong naisgutan kung unsa ang buot pasabot niining sandwich story mga higala. So pag-ingon nimo sandwich story, a story within a story mga kaigsunan. Now, ang atong pagtuon giawhag kita sa pagbasa sa Marcos 3:20 ngadto sa 35. So unsa man ang koneksyon nga atong nakita taliwala nining duha ka sugilanon nga naglambigit niining mao nga passage, no? So atong basahon mga higala ang Marcos 3:20 ngadto sa 35. Nagaingon dinhi og unya misaka si Hesus sa balay og ang panon sa katawhan midugok na usab nga tungod ni ana wala na gani sila makagayon sa pagpangaon. Og sa pagkadungog niini sa iyang mga higala, miadto sila aron pagkuha kaniya kay matud pa nila kini siya nabuang. Og ang mga eskriba nga nanghilugsong gikan sa Jerusalem na nagingon, kini siya hingsudlan ni Beelzebub. Og siya nagapugulag mga yawa pinaagi sa punuan sa mga yawa. Og ilang gitawag sila ngadto kaniya og iyang gisultihan sila pinaagig sambingay. Nga nag-ingon, unsaon ba ni Satanas sa pagpagula ng Satanas? Kung ang usa ka gingharian na bahin batok sa iyang kaugalingon, kanang gingharian na dili makabarog. Og kun ang usa ka panimalay na bahin batok sa iyang kaugalingon, kanang panimalaya dili makabarog. Og kun si Satanas misupil batok sa iyang kaugalingon og nabahin, nan dili siya makabarog. Hinunoa nagapaingon siya sa iyang pagkatapos. Apan walay bisan kinsa nga makahimo sa pagsulod sa balay sa usa ka taong kusgan o sa pag-agaw sa iyang kabtangan. Gawas sinuon kun iya unang gapuson ang taong kusgan unya o galing makapangawat na siya sa balay niini. Versikulo 28. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga ang mga tao pagapasayloon sa tanan nilang mga pagpakasala o sa bisan unsang pagpasipala nga ilang pagalitukon. Apan bisan kinsa nga pagapasipala batok sa Espiritu Santo, dili gayod pagapasayloon ninunoa
pakasadon siya sa sala nga dayon. Kay sila manag-ingon manugod, aduna siya'y mahugaw nga espiritu. Og unya nangabot ang iyang inahan og mga igsoong lalaki, og sa na nagtindog sila didto sa gawas ilang gipaadtuan siya og ipatawag. Og dihay panon sa katawhan nga na naglingkod libot kaniya, og sila miingon kaniya ang imong inahan og ang imong igsoong lalaki ato as gawas nangita sila kanimo. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, kinsa ba ang akong inahan o ang akong mga igsoong lalaki? Og siya miliraw sa pagsudong sa mga na nag-alirong kaniya ug unya mingon siya, aniara ang akong inahan o mga igsoong lalaki. Kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa Dios, mao kana siya ang akong igsoong lalaki og akong igsoong babae og akong inahan. Mga higala, ato pamalandungon kini nga sitas o kini nga mga teksto sa walaang kasulatan, kay mao kini ang dugukan sa atong pagtuon. Now, kini nga passage mga higala, mao kini ang naunang sandwich story, no? Diha sa Marcos, ang usa ka sugilano nagsugod, unya na interrupt sa laing sugilanon, dayon ang naunang sugilanon na kumplito humani ini. So ang gawas nga sugilanon niini mga higala, may tungod sa mga parinti ni Ginisos mga kaigsunan nga murag ni take charge sa iya tungod kay ang uban nagahuna-una nga siya nabuang. Ang sulod nga sugilanon may tungod sa mga iskriba gikan sa Jerusalem nga nagcharge kang Ginisos nga nakiga-kunsabo sa diablo. Karon nga pagtuon mga higala, nag-focus kini diha sa sulod nga sugilanon nga atong makita sa Marcos 3, mga bersikulo 22 ngadto sa 30. Sa Marcos 3:22, ang mga eskriba nagdala og charges o akusasyon nga ang gamhanang pag-ayo ni Ginoong Hesus nagagikan sa diablo. Unya ang respond ni Ginoong Hesus una uban kini nga pangutana. Unsaon nga ang si Satanas magpahigawas og Satanas. So, dinhi mga higala, imong makita og masabtan nga dili gyud mahitabo nga ang yawa magahimo batok sa iyang kaugalingon, di ba? Si Ginisos nagapadayon sa pagsulti, mahitungod sa pagkabahin-bahin, sulod sa gingharian, sulod sa usa ka balay, o sa yawa mismo mga higala. Nga kini nagapakita nga og managbahin-bahin mga kaigsunan, ang mahitabo kanila dili gayud sila makabarog mga kaigsunan. Ang gingharian nga nabahin, imposible nga magpadayon. Ang usa ka balay mga higalang mga kaigsunan nga nabahin dili makabarog. O nga ang yawa sa iyang kaugalingon nga nabahin dili gihapon makabarog o nga moabot ang panahon nga matapos usab siya. Now, dinhi niini mga higalang mga kaigsunan, si Ginoong Hesus mga kaigsunan, mura og sa laing pagkasulti, murag tan-aw o gipakita niya ngadto sa mga eskriba
igsoon kung unsa ang mahitabo. Og siya nagasulti mahitungod sa usa ka kusgan nga tawo, mga kaigsuonan, aron nga sana mabuntog siya, kinahanglan nga gapuson una siya usa makahimo pagpangawat ang misulod sa yaang balay, mga higala. So, actually dinhi maong example sa katapusan nga example nga gihatag ni Ginoong Hesus, mga kaigsuonan. Si Ginoong Hesus mao ang kawatan nga nisulod sa balay ni Satanas, mga kaigsuonan, og naggapos, no, sa prinsipe sa kangit-ngit aron sa pagpahigawas sa mga dinakpan niya, aron malibre ang iya ang mga dinakpan, mga kaigsuonan, o ang iya ang mga pinriso, no? Balikon ako, si Ginoong Hesus mao ang kawatan nga misulod sa balay sa yawa, mga igsoon, og naggapos kaniya, mga kaigsuonan, aron mahigawas, no, malibre ang iya ang mga dinakpan o ang iyang mga piniriso, mga higala. Tung balikon sa pagbasa ang Marcos 3:28, mga kaigsuonan, ngadto sa 30. Ang pangutana dinhi, unsa maning dili mapasaylo nga sala, ug unsa may buot ipasabot niini? Atong basahon og balik, mga kaigsuonan. Ingon pa dinhi, mga kaigsuonan, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga ang mga tawo pagpasayloon sa tanan nilang pagpakasala o sa bisan unsang pagpasipala nga ilang pagalitukon, apan bisan kinsa nga magapasipala batok sa Espiritu Santo, dili gayod pagapasayloon, hinunua pakasad-on siya sa sala nga dayon, kay sila na nag-ingon manugod aduna siya'y mahugaw nga espiritu. Mga kaigsunan, mga higala, ang dili mapasaylo nga sala mao ang sala batok sa balaang espiritu. Ang pagtawag sa buhat sa espiritu ingon nga buhat sa diablo, mga kaigsunan, no? Mao man ni ang gihimo sa mga iskriba, mga igsoon, no? Ilang gitawag ang buhat ni Ginoong Hesus nga buhat sa diablo. So kini gitawag ni siya og dili mapasaylo nga sala. Sala batok sa espiritu. Tan-aw nato dinhi, mga kaigsunan, sa Marcos 3:30. Ang rason, mga kaigsunan, nga gihimo kini nga statement sa Marcos 3:28 ug 29 tungod kay ang mga eskriba nag-ingon manugod nga si Ginoong Hesus naa kaniya ang mahugawng espiritu, nga sa tinud-anay naa kaniya ang balaang espiritu. Kun imong tawgon nga ang buhat sa balaang espiritu buhat sa diablo, mga kaigsunan, nan wala ikaw magapamati sa balaang espiritu tungod kay ang imong huna-huna o gusto nimong sundon ang guidance o ang paggiya sa diablo, mga igsoon. Niini nga takna, mga kaigsunan, atong pamalandungan kining mao nga pangutana. Why does the fear that you might have committed the unpardonable sin reveal what you have not
committed it, no? Ngano nga ang imong kahadlok basig nakakomit ka og dili mapasaylo nga sala, mapadayag nga wala ka mag-commit niini. Ang example ani mga kaigsunan, ingon ani mga kaigsunan. Pananglitan, ako nakasala mga kaigsunan. Akong ginauna kining sala murag dili ko mapasaylo. Now, pero akong gibati ang kasubo, kaguol nga akong nakumit kining maong sala. Busa, naghangyo ko sa Ginoo, Ginoo maluoy ka, pasaylo in town ako. No? Unya, human ni ana magkaigsunan, wala nagyud masubli pa diha sa imong kinabuhi ang pagsubli ni atong sala nga imong nakomit. So sa laing pagkasulti nakita nga wa na gyud ka mosubli sa maong sala makaigsunan. So dili ka mabalaka mga igsuon nga nakomit nimo ang dili mapasaylo nga sala kay napadayag mga kaigsuonan nga wala diay nimo na sublia ang imo ang gihimo mga kaigsuonan. No? Muna nga ang kahadlok niyato mga kaigsuonan nagpakita mga kaigsuonan nga wala na diay mga kaigsuonan. No? Nakomit nimo ang maong sala. Pero sa laing bahin kung mauni ang imong himuon, nangayo kag pasaylo, pagkahuman mga kaigsuonan, kaya nakita nimo nga urag lisod ni nga sala, hangyo na pugka sa Ginoo mga kaigsuonan sa lain ni nga bahin ha. Mura ikaduha nga example ni siya. Hangyo ka sa Ginoo nga pasayloon in town ko Ginoo sa akong sala. Unya pipila na pod ka mga higayon, nibalik na po kaghimo sa maong sala, sa samang sala. Unya hantod nga nagbalik-balik na lang yun ng sala ang nga imong gikomit magkaigsunan. Then, the possibility is you have committed the unpardonable sin. No? Isubli-subli naman. Ibalik-balik naman mga higalang mga kaigsunan. So, niining atak na mga igsoon, atong i-conclude ang ato ang pagtuon niining sandwich story part 1. No? So, dili na lang nako sublion ang mga bahin nga atong gisgutan mga kaigsunan, atong tapuson kini pinaagi sa pagampo. Gamhanan maluluyon namo nga mahana ka sa mga langit. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum nga ni kanamo. Nining usa ka sugilanon sulod sa laing sugilanon nga maghatag kini kanamo Ginoo inspirasyon nga sa diha nga kami magahimo sa mga dili nimo ikalipay in taon maluoy ka Ginoo. Pasaylo kami sa among nakomit. Ini nga takna Ginoo nagahangyo kami nga imong grasya kaluoy gikan sa langit amo kining mabatnan. Ginoo salamat sa imong gugma. Pasaylo kami sa among masala o kining tanan among gilaomang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala, niini nga takna ako magaingon, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.